Murag galunggong. Dili na kasi mo kanon. Hi guys, madjong buntag. Happy Sunday na tong tanan guys. So happy birthday to me. Pasalamat ko sa Ginoo guys nga gitagaan pa ko ni Diya ginawa karong adlaw nga nakabot pa ko og 37. Lipe ko karong adlaw kay nang birthday nakabot pa ko og 37 years old. Hanggang sa ahang birthday nga maadjong panglawas sa kanunay, jagahang mga mahal sa kinabuhi na sa maadjong panglawas per me malipad dyan sa kanuna. Diyan guys, kay karon mahal man ko nagsibujas. Ito guys, ara laman silang i-treat guys sa gawas. Sa imuhang wish ang birthday. Wish, salam, good health and mabait. Magpakabutan ka day ha. And pirming gwapa. Arang sa Diyoha ka dyan ni nanay nanawa guys. Sila ra kuno digtos. Bye. Si Florami o si Mayor. Hi guys, mubako na mi guys kay di na excited mga dito sa gawas, sa kusina. Pero dani ramis pankis dalagit na may daghang kananan danas dalagit sila rayang papili no asa ilang gusto. Mo yang i-treat nila sa ang birthday karong adlaw January 22. Asa ta karon ma? Asa imong gusto mo kaon sa Jollibee, sa Chowking, sa Itulyokan? Itulyokan, asa man? Sa Itulyokan nalaman kay makapili kagan sa imong kanon. Hi guys, dari din namin maglakaw guys. Silang i-treat guys sa gusto nila nga kanan. Sila ray bahala asa sila. Ang nag-birthday mo yung mag-treat, kuyaw kayo. Ato sa lumpiaan ka di ay. Ay, kato ni bigyan puso ba? Di manok ka 15. Ito naman ta mga on good luck. So, sinulabis kayo din. Dito rabit ang kaon sa merkado. Bahala diha. Diyan maglako na mi guys. Kasi kajuguan ganiha. Happy birthday day sa happy birthday day sa akong mama guys. Then, birthday sa akong mama. Kung saan man di ay? Di mo mama. Happy birthday sa akong mama guys din. Ang wish na akong mama kay Perme. Sana mabuntis na para may kapatid na. Para 2 years from now nanimuga sa plato ba? Dayon sa pamano yun sa pamako. Perme. Guwapa gyapon Perme. Dili. O mabuntis na din. Dapat grooming ka Perme ma. Para di mo bati na ang bang guwapa gyapon Perme. Mote mong wish sa ang birthday? Karon pa ni may tabo guys, first time nga ang birthday ako ang mag-treat. Ja, pasalamat ka jud ko ni jong tanan guys sa inyo ang suporta sang channel kay ugwa mo. Di ni may tabo ngay ngani nga makapag-treat ko ang kananay pamilya, first time pa ni guys may tabo nga. Silang i-treat o kanang nahi kaon. Ja, salamat ka jud ni jong tanan guys. Tanga din jo makasweldo ko sa kanan na YouTube. Salamat ka jo sa inyo ang kuan guys, suporta. Wala pa siya. Uy, budget nito 200 ra ba? Tara. Diyan manglakaw sa mi guys. 200. Dali na kay mabundak na puguan naglangit. Ano magana sa pulong? Biya Jis. Kinsa? Ilog. Paupo ko biyo, ikula nang sa akong buhok. Buti patanan. Magpula bito di ta papulahon. Hi guys, dana miss kuan guys, simbahan dinja. Managkut mi. Nga si giyanog si mama na dito. Salamat sa Ginoo nga nakaabot pa ko karong tuiga. Ja manginaot pa ko nga tagan pa ko ni daghang birthday moabot san kinabuhi. Maadjong panglawas sa kanunay. Guys, sumanamig panagkat guys, diyan magsimba mi, nagamagsimba maniud to mi. Ako may maniud to sa kuan guys, barko kay Ulyukan, diyan di man sila ganahan kay kuan man kanang Sangjok magluto-luto pa. Sangjok kuno, magluto-luto pa gusto nila katong nahimo kaon na dajon ba. Manamig simba guys, dito na may maniud to, atura ko na mi sa barko maniud to guys. Isa man mo, excited mo. Guys, mama, gatabi na. Nanamidari guys sa barko. Ay, gawas ka bark? Ay, sabi, naog sa kikim, gawas, Miki.
Mukulit ah. Tasag ko ano dagat. Oo, makatulog. Mao ni dani. Unsa ngalan? Barko. Ngani barko. So, tao. Pili makasay mo kanina. Ito na galong-galong. Pili makasay mo kanina. Mamasag ya. Pili. Chicken or vegetable. Ha? Sigang ka rin. Tingnan. Makatong pa mo. Sigang. Katong yung po na sigang ginagawa. Shrimp, dayon. Chicken buffalo ba? Chicken na lang? Ito, asa na? Ito yung kauna ba itong dami? Buffalo chicken. Pansit niya. Basta ko sige mo kung hapay si mo bugo. Malamay na pati pang nila ma. Ayun siya galaan. Oh, may bang niyo. Ako to. Rice na to. Rice na rin rice. Later. Ano ito later na lang. Hindi mo mo. Sabaw. Later. Sabaw sa jam. Ano siya bisa ganahan na. Dito aslo. Basigan na tato. Tanaw na isda ni Tilo lang. Ay kanang sabaw na. Seafood, silang seafood. Calamaris mo. Fish fillet. Ano order niya ba? Sige na, game. Ano to? Gusto niyo? Bami ba to? Oh, bami. Bami. Inay lang. Lagi ko sa sige, balang shrimp yan. Calamaris. Favorite chili sauce, calamaris? Oo. Chili sauce. Ito ba ba? Sigang? Sigang na ipon lang. Ano ito? Yan na lang? Oo. Sigang na ipon rin. Balikon pa? Portisip pa? Portisip po. Yes sir. Portisip po. Sige lang siya mag-chicken. Balang chicken na lang pa. Balang chicken. Ang may isa lang din. Later, isa mo. Ito. Water rice that is good for 3 to 4 persons sir. Do you want individual? We have plain rice or hot rice. Wow, wow. Rice na, sir, we have iced tea, pineapple, orange juice, cucumber slice, Sprite lang eh, Sprite. Yes, natin available na Coke, Sprite, Tutorial, sir. Pwede yung Sprite ko sa kanya. Isang limang Sprite. Sprite na lang tanong na? Bilang siya. Bilang siya. Yes, 1 bottle of water. Tulog ako ano, Sprite. Sprite. Anything else, sir? Yes, sir. Repeat your order. You ordered 1 pack of bami, 1 shot of chili sauce, 1 calamaris, 1 shrimp sinigang, 1 pork sisig, 1 buffalo chicken, 2 flat rice, and for the drinks, you ordered 1 bottle of water for man. For the 3 of you, you ordered 3 Sprite. Anything else on the other? That's all. Okay, sir. Thank you. Thank you. Yeah. Ulaw ka. Tapos mo makikantahan ko ikaw. Microphone ko dyan. Bahala mo. Hindi mo makanta kanina may ba? Umulan mo, dito mo yun. Tagalan niyo ako. Hey guys, nagkakamukan guys. Sinigang guys. Sabaw ma. Ano pala ito nito? Pansit, sigaw. Napay, pansit. Pansit at ang sisig. Sisig. Ano may pag-chicken? Naib. Ano mo pala dito? Ano pala dito? Tubig mama. Ay, bugnaw lagi. Wala di bugnaw? Wala di bugnaw? Wala di bugnaw? May lisi ngayon. May naman.
Layo sa kasi. Hanapin. So guys, ang mag-order guys. Sinigang na hipon. Wala pa mahal. Singan din ni Calamari. calamaris, dayon, pansit, chicken palo. Pansit ka talog booking na kay gamay na sa pagkain. Palo. Wala ba ayaw to prito? Dito na kaya dito na bidri ang pansit. Okay. Doon man chicken tayo. Diorong. Thank you for na. Napay-check na pa. Chicken buffalo na lang. Chicken buffalo og sisig. Wala ka pa rin. Wala ulit na. Salitan lang ang babi. Para lang Karimang. Bye. Untuk kerja beruangkan yang kami yang kuat. Yang ngawani dito din. Ngawani dito din. Thank you. Karima, kanubok man nila. Kailangan natin yung buwan. Ito lang guys. Asa ka inom dia, inom diri ah. Asa ko ani kinura. Kan magumura do ako minum pa. Pagkasan kanino mo. Kalimut gitu.
Ito yung binigyan mo pa to? Kami as gulay o. Ito ang gulay. Ayaw ko, inuto ito. Ito na lang. Gusto na lang. Out na lang. Wah, itu cepat lang. Wala na kusog sa una ba na grabe mga taon ba. Pero na nakabusog ko. Naanap naman nito yan. Kaming taon na wala kusog na. Ito yung tabi ako. Thank you. Yes, sir. Hindi na siya gluto. Init pa na siya. Init? Oo, ka lang. Wala siya kaman. Lumungan ka na. Sisi pa din. Lang na kuhan guys, sisi. Halo, arah ikan kuah. Kuah. Kalau masih pakai ini, wah sana bang. Ayo kita ini warna apa? Ini sama ini mau babunya. Tahu-tahu itu. Tahu-tahu itu. Kami dulu. Lalu kita ni. Dalam ba. Terus ketahui. Ini kamu nak. Dengar tadi. Jadi malam dengar sini. Malam kayu ini. Kenapa ini anak-anak? Siap kamu nak. Wala man hindi naman daan niya. Ito din, galing ba? Sabi ko sa tuwasakan atang to sa kaya ni Juan. Kaya ka na Sambut. Ay.
Provide ba ka na mga naman na namit later sir na good for 2 to 4 people lang yun yun wala ko ng euro yan damira ka na chili spicy Manami ko nga guys, huwag na lang din sa mga guys. Next time, may mama diri guys, makatilaw. mo din mahal sa inyong kubuya ngayon siya nakamahal guys kasi sa kilo ano kabuwang noon mo diyan Kaysa magluto dito sa bahay, kamo magluto. Diyan mangikos, kamo magluto. Asa na mo? Wala mo ta. Hi guys, sa manamikuan guys, paniod to. Jawan gyapon.